mga mayor sa Sugbo, sa mga kalungsuran o guban pa mga silingan nga dakbayan sa Cebu City, pabergid nga ari sa Cebu City Sports Center. Mas practical man gud, no? Unya mas sayon kung ayaw ta diri sa Abiliana ta magpagayon sa Grand Ritual Showdown. Adto sa SRP ako na-obserbaran nga ugda kayo ang show. Dapat ka pag-istorya, bati kayo kung ato sa SRP ang sinulog. Ugda kayo ang show. Nga puting pagkainita. Binunta man diri sa may Jones, mga kabombo, sa karaan nga ruta, kayo mga kapasilingan ang mga dancer. Katong nakalabay sinulog 2024, 2023, dagan na nakuyapan, dagan na na-dehydrate, gumikan sa kainit, mga kabombo. Mga bata, ang mga dancer, gabot nito sa stage, liyan na. Wala power kayo, wala kayo, di na makabuga. Sa ilang dakusog, gumikan kayo, puti pagkainitan, makaluya, ng init, mga kabombo. Kaya ang nakabenepisyo po sa sinulog sa SRT, ang mga dagko rapod na negosyante, ng mga kailan ni Mike Rama, mga kabombo. Dili pareha kami adto nga ang sinulog ari sa Cebu City Sports Center, ang mga gagmay nga mga negosyante, mga ligag puso, barbecue, pungko-pungko, tubig, guban pa, na maligag pito, na maligag kalot, na maligag souvenir, mahalinan sila, mga kabombo. Kaya ito mga debuto, gikan pa sila ng mga lugar, buwan nyo diri sa Cebu, kaya para magsinulog, mahalinan ang tining ato mga gagmay negosyante, kinamalit man itong mga tao, gikan pa sila ng lugar, mga kabombo. Logical tayo, practical pagyod, kung ari diri sa Cebu City Sports Center. Kaya daghan mga benepisyo. Adto dito sa SRP kasi mga benepisyo na. Ang kato na mga dagko ng mga negosyante, ang ilang mga negosyo na may mahalinan. Ang dagmay mga negosyante, magmingaw ang mga baligya, mga kabombo. Mas sadya, mas aligre. Kung atong ibalik sa naandan nga ruta, diri sa karaan nga ruta, kanya adto ang sinulog, mga kabombo. Dito sa SRP, perting pagka inita, mga kabombo, kung ako ikumpara ang ginaghanon sa mga tao, mas dagan ang tao nga mutanaw sa sinulog da. Ngatong sa unang panahon, katong dili pa si Mike Rama ang mayor, mga kabombo. Katong karaan pa nga ruta ba? Ngari diri sa may Likas Carita, paingon diri sa may Mangga Dunyo, Toyo sa Puente, paingon sa Jones, paingon sa Abiliana. Mga karaan nga ruta, nga lindot nga ruta, kaya nga mga tanom, nga pwede magpasilong dito ang mga dancer, kaya pwede pagkainita, mga kabombo, o yung mga namaligya, daplin sa kalsada, ang mga tao nga namanaw sa street dancing, tuhawon, gutumon, di mo palit og pagkaon, mo palit og tubig. So kato mga gagmay negosyante, mahalinan sila, mga kabombo. Kato mga hina nga tato, kato mga namaligya souvenir, mahalinan in taon, mga kabombo. Muna yung tayo mga kwarta po niya, ito mga gagmay mga negosyante. At ang gusto si Mike Rama, RSSRP, muna man noon iyang di priority. Nakapangutan na ba nga, muna man iyang di priority ng mga dagkong negosyante sa SRP. Basig mo ni ihangga saan nga tos mga negosyante na nagapalit o yuta. Dili sa SRP nga, time will come, nakaganansya na yaton mo diha, kaya managhan ang tao diha. Ang tanood yun, dahil kay may mga activity, anak naman diha sa SRP, kung panahon ni Mike Rama, katong sa paya, mayor, sawa pa siya ng suspenso, mga kabombo. Kaya mga tanag ko ninyo, kung kamo ang pasultion, asa may mas haon tayo nga binyo para sa kini ang sinulog. Kasi ako na-obserbaran, mga kabombo, ang mga netizens, mas pabor man sila nga ibalik diri sa Cebu City Sports Center ang sinulog. Nakabantay mo, ito sinulog sa kabataan, sa lalawigan, nindot kayo. Nindot pa sa sinulog sa Cebu City nga dito sa SRT. Uga kayo ang show sa mga performer dito sa SRT, mga kabombo. Mas gwapo bang didiri kayo sa Abiliana ka nakasit up na daan ang grandstand, nakasit up na daan ang stage, dahil na kayo pagpabarog sa mga lights, uguban pa, mga kabombo. So, damay ng trabahoon. Ato ka sa SRT, mga kabombo, dako kayo trabahoon. Iya karami ang dagat pa mahasol. Kagani nga nagpapresko si suspended Mayor Mike Rama, mga kabombo. Matod pa niya nga si acting Mayor Raymond Garcia, dili kuno magpataka, dili kuno magpatuga-tuga, kay dili siya membro sa Sinulog Foundation Incorporated. Yan gipangutan ang mga media nga nanambong. Kaysa may chairman
sa Sinulog Foundation Incorporated, di ba ako, o si Mike Rama, may chairman, sa Sinulog Foundation Incorporated, kasi may presidente sa Sinulog Foundation Incorporated, di ba, si Ricky Dakay, niya, wa man na sila'y appeal, o matod pa ni Mike Rama, wa kuno sila'y appeal, wala yung ipasabot ko no, si Governor John Garcia, si Raymond Garcia, o si Michael Dino, mga kabombo. Nano ko nag-appeal sila. O, ngayon si Rama nga, mag-hawd-hawd na po na si Governor John Garcia, mag-hawd-hawd na po na si Michael Dino. Ngano na-appeal man si Michael Dino, aming isgutanan sa Sinulog. Ngano na-appeal man si Michael Dino sa isgutanan sa Sinulog. Bato pa ni Rama nga, enough is enough. O nga, napako pag-umangkon nga, tila sa lubot or whatever. Kasi magipasabot nga pag-umangkon nga tila sa lubot or whatever, mga kabombo. Tila kuno sa lubot or whatever, mga kabombo. Maragduda ko, gipasabot ni Mike Rama nga tila sa lubot, kami siguro si acting mayor, kay mamani ang pag-umangkon ni John Garcia, mga kabombo. Ato na interview si Raymond Garcia sa nakalabay nga simana. Matod pa niya, karong buwan na, magsugod na sa preparasyon sa Sinulog. Pero depende ni Mike Rama, inigbalik niya ka November kung iya bang ipadayon. Basta kaya magsugod na siya pagpangandam, kaya ang Sinulog, dako rin na trabahoon. January na biya ang Sinulog, mga kabombo. O kung mangandam patag November, damay lang kayo ang preparasyon, damay lang kayo ang panahon para sa preparasyon, so apikin nas oras. Kaya mga September pa lang, mangandam na daan, nga ato karon sa Cebu City Sports Center, gamit matopa sa acting mayor nga unta, sabton sa mayor o suspension nga mayor, nga ipadayon na lang ang nasugdan nga preparasyon sa Sinulog sa Cebu City Sports Center kay nindot masabi ko na sa bigyan na ang Sinulog na kabombo niya. Sayang ang kahago sa mga tao nga nagsugod na sa preparasyon. So unta ipadayon ni Mike Rama kung panangitan makabalik siya kada November, mga kabombo, kana kung makabalik. So mo yung hangyo tao makabalik si Mike Rama nga ipadayon ang preparasyon kay kada palandaan nagsugod na sila sa lang preparasyon kay at least may upat ka buwan nga preparasyon before ang Sinulog, mga kabombo. So unya sa pangutana og ipadayon ba ni Mike Rama ang ginini ang nasugdan nga preparasyon sa Cebu City Government alang sa Sinulog 2025 ubos sa pagdumala ni acting mayor Raymond Garcia at ba dili kana napatiskon sa kandariha daw sa nasuko si Mike Rama, mga kabombo, ano kuno nga arigod sa Abiliana. Nakabay na namin na ron unsa may inyong comment yana ato ta sa SRP nga perting pagkainita ato ta sa SRP nga gamay ra ang makabenepisyo o arita diri sa daandan nga ruta o nga arita sa Cebu City Sports Center nga nakasit up na daan ng grandstand, gamay lang ang trabahoon, nindot pa ang venue o dagang pa ang makabenepisyo, hilabi na sa mga pobre nato nga mga negosyante nga namaligya ay og tubig, barbecue, pungo-pungko, og uban pa, mga souvenir alang sa Sinulog, makabenepisyo yung taos na dagan ang makabenepisyo. Kung sa SRP puting inita, uga kayo ang show sa mga dancer, mga kabombo. Ako, personally, akong experience ng lagom akong bukton dito napagalitin tent, gihatag si Jinky Baguio, ang nato ang PIO kaniadto sa Cebu City Hall. Narami sa tent dito, gatabi. Pero puting inita, ng lagom akong panit, mga kabombo. Okay, lapos ang kainit, naglakay-lakaw ko ka mangitan sa mga national figure na narito kay pang interviewon. Ato issue for issue lang, no? Wa man ta gibatigan ani. Ako lang gi-present og unsay nindot, mga kabombo, alang sa kaayuhan kinabag-an, mga kabombo. Lakin na mga mayor naka-obserbar pod nindot man kuari sa Abiliana Sinulog, mga kabombo gani sa nakalabay ka pa sa Garbo sa Sugbo 50 iuno man to ka mga contingents na purma man, nindot man kayo, wa man kayo mga problema na sugatan. Panahon sa Pasigarbo sa Sugbo 2024, nga din 50 iuno ka mga contingents, kanaghan ana, na napurma man gato ilang sayo, diri sa Abiliana, mga kabombo, nga nindot pa kayo tanawon, kaya ginikan ka sa taas nga preparasyon, o nga bunda po kayo si Governor John Garcia, basta Pasigarbo. Kaya ito sa SRT magsinulog, di na po yung mga pin, ang mga contingents nato gikan sa province, daghan rabatag mga maayo nga mga contingents
gikan sa province mga kabombo nga mangapil sa Sinulog. Ang Talisay lang daan, ang Karkar lang daan, pero na nasold sa top 5. Pero duha na ka Sinulog nga wala ang taga-province nga contingents kay gipaatras ni Governor John Garcia kay di siya gusto nga rin sa SRT kay delikado ba kompromiso ang mga dancer mga kabombo. 2023 Sinulog ang mga bata ga-practice og sayaw naguba ng props mga libong dito karon sa Lapok kay nga venue sa SRT nanguba ang props wa kay kasugod og sayaw nanguba na unya ingon sa John Garcia undang ta maluoy sa magtan-aw sa mga bata nga sige practice dito hagok kay sanan unya di maka-execute og tarong kay mga libong ang tuig sa Lapok. 2024 nitanyag si John Garcia 20 million ihatag niya sa Sinulog Foundation Incorporated basta ari sa Abiliana ang Sinulog apan gibalibad man sa Makrama unya dili pa may nag-ingon to refuse an offer kuno is a big insult. Ilang balibaran ang offer dako kayo dakong insulto adto na insulto si John Garcia post naman nga gino dawato na kong offer di atras di mga pin kaya mga contingent sa province of Cebu di mga pin sa Sinulog. Sunod na itabo mga kabombo nga wala mga contingents gikan sa province of Cebu ato sa Sinulog 2024 gamay na kay mga pin mga kabombo unya tungod sa kagamay sa mga pil dira og maayo ang program para maabtan og gabi. May mga moment gid mga live moment nga sa stage nga wa gid kanang bakante kayo dira og maayo sa MC ang maong program para makapatay oras ba para maabot og gabi nga mahuman ang programa para timing po gabuto ang mga firework display mga kabombo nga ilang giandam. So, kanang kamo ko na mga tama ko. Ngayon na kabombo. O sa may kuan, kini aga para kay usa may nindot nga venue ari sa SRT nga pwede pagkainita unya ang mga dato ra nga mga negosyante ang mga benepisyo or ari pa diri sa downtown area diri sa may Amos Road padung sa kini aga Carita payo diri karon sa may General Maxim Avenue payo sa may Fuente payo sa may Jones payo sa Abiliana mga kabombo.